chairman o mga imam o sa nga iya ayaman na Islamic City of Marawi o nagnuto mga kuwan mga bidog na mga kadato yan sa nga bar o na isa sa kanya man na kuwan magalubog sa nga iya tarbiyah sa nga iya kuwan nanobil sor ang mga padun ay bulutano mapantagam ni manto sir way na guro bay na mapian na ipalanda ka kaling nga iya microphone way daer falyatafaddal siyadatuka al-madhkura. Sir Manam Bismillah balasan wallah yang kutua pagarian si Alim Jalani di po sabi ang iya gilabakatan o ilang Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat ashhadu an la ilaha illallah الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء وقائد المجاهدين الذين يجاهدون لإعلاء كلمة الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد pembangunan tanusik wallah ibagay rakitanu sumaanaw salam kapipi aginawa nagu kapipi aginawa si iku ingaditan sige ang kaya municipality Baloi yang kaya darpa at turugan na panginintano si wallah asu bigan si wallah at tamu napakapipian wa aginawan yan si ko kabubalinin ang Muslim gusto kita di mamamakinag di rakatan makamantay sa giyang kaya programa na pupumangin tanok wallah mapadil merakano mambuso salam akapipi ginawa si ikong mga opisina niyo si ikong mga galabakyo na ibagay rakano wallah so papadalam niya ko salam agyan na niptero na Muslim basta Muslim ka na aya kagagdaan ka sa ginawang ka na kapipi ginawa kaso Muslim adi mapipi ginawa niyan na inupanuto ka bibina sa ano iblis na di niya na may pagkuat na kung di niya mapanggalabak sa Islam di mabatero umano siya iskanian a Muslim ang mabubansa-bansa ka sa kauyag-uyagay na widakan kaya basta Muslim ka na lalayon so kapipikiran ka ada ang bagay kulangan taman as-sulb wawidakan arwar su Allah Rasulullah na inibigay niya rakatano sa Islam kamil ay amana niya na syamil kompleto Islam it is not only a religion but Islam is the way of life ad-din wa dawla so Islam na kanaw basing ka bupeterwa Saudi Arabia singa bupeterwa sa France singa bupeterwa sa Marawi sa Lanao del Sur sa Baloi kaso Islam na apyasi ka matatago ko mga area anan Muslim na Muslim ka nagyang ko tadarpan na kailangan ang mabaling ka Islam ay mapipikirakan na pandiscuss ang tanong sa gaya may tuwa oras sabab ko kadakala mga galabakatano nagyang ka atigo Islam ad-dinu wa dawla ad-dinu wa dawla
Di mga pembelat. Ayamanan yan na su agama. Ginan su Islam. Agusu kapaging ad dawla. Iniigira na adna mga Muslim. Adi mapapanto so kapambanto kairan sa maana meaning si iko yung maana niya na dawla. Kaaya di iran ditero na dawla Islamiyah na pakakitineran sa extremist. Ay maana niya na mutashaddid ati ko ba sa Arab. Nambali niran so kapagingad at pakakitineran sa force. Shaddid. Barato katero na aya kapupakatan na yan kung mga tao na isinsiran o di pangaradan. Na suwagamatan o agama Islam na aya katero wallah na qawlan layyina. Katero arya miya kapia-pia. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya kaya tarimaon o mga Arab o Islam. Nakagya aya din yan na ay rupa ano din yang kang gelbak ako Islam na accepted. Ay mana niya na andi kay lero Rasulullah na terima iran sa Islam. Kagimya kapia-pia supa parangan Rasulullah ay ini sa mga sahaba ko Aisha anto noonon iulawla. What is the character of the prophet? Anto ni ulawla prophet na anto ni Peter wa Aisha ay ulawla niyan ay adab yan na sa Quran sa Islam. Ini umas sagyang amasa tanong na miya kada-kadakal ading balik Islam. Aya dirang kang balik Islam na makapon sagyang aya YouTube, makapon si kung ay mana niya na media, adiran mo kapamakin ka, nag-click nira nagyang ko to research about Islam, na miya batira na kagya malantas siran ipamikiran na sunod siran ko Islam. Giti manda kalap kailaitan no ang mga pari mga Christian absolutely ko Islam kagya humbatya sira. Kaupa mo ay pag-ilairan. Nasagyang kaya kadaklan. Kung iniya nakang gulbaka ko Islam. Nabadi na pagpakaawat super Islam. Ang kaino. Nasiko appearance. Pamana pigilan ka dyan ko tuwa tao. Sagyang ko ta isa ka baryo, isa ka munisipyo. Na mga Muslim, kaya tao si. O gaid, nagupun ako, nabaga ka, nasutrak ka, o di na motor ka, na pala di ka makatako na miyada. Anto na ito? Matatago sa pamikir. Di siya binari mada nga traka. Di siya binari kadba ka na atoro. Di siya binari panakon. Eno to? Ay nga to Muslim. Nakagiya si ibu sa appearance. Si ibu sa kapagkailayang kaon. O gayud na si iku din yan uniking gulalanan na miya kawatawatan. Ino aya kailangan ni matunag yang kaya adinu wadawla. Ipupagintaw tano sa agama. Si iku individual, si iku fardi. Na aya ka kailaya, asa ka na Muslim ka. Kung ingad ka. Na ayamanan yan na aya din ko na kipiging palimindan na kasi kung kabubuling ka Muslim na mapia ibuntal so kapaging diyo. Ginan si kumas sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayamas sa akyat talinguman yan na asrul jahili mas a darkness tunganay amalibutan tunganay a worst pinakamarat ta amasa akyat talinguman yan di imbubunuay so mga tao, the right umanisa ko pedian. So malay tamo kung na umailin yan, so ay manan yan. Na pedian na data mo yan. Na nganan yan sa ay manan yan na bilas sa kulupa. Na sumambu sa pobre. Na nganan yan sa mapatay niyan sumalay tamo. Si sagyang utamas sa adapan makataling umas Rasulullah. Di siran na bubunuay. Di siran tutulisa. Na ang kaino. Na barakat tanwiya di mau ulaw la sagyang kaya mga initano ang mga Muslim. Katutulisa. Kapraransom. La hula wala quwata illa billah. Apiw da arido o Muslim. Napakira kisumpan. Inumade.
bagi mambus lagi do kaya pa qaum Rasulullah kumasana malagi didil. Jaa al-Islam ghariba wa sayaudu ghariba. Miya qaum mas Islam sa mananangga nang ganat mambu na mananangga. Ino kailangan sa giyang kay amas sa tanong na diit tanong mag-agama na ayamambu buntag o ingon tanong nang beloy adawla Islamiyah. Na kena ubah ayah buat kapambali niya na daulah Islamiyah na adna mga material. Ibarat na ana pandi. Kailangan na may pandi kang beli kami daulah Islamiyah. Paya baman, apa yang man ay panditan na nagyang na palaga Pilipinas. Na ba, may kami ay kan na miya da sa kabubali nga Muslim. Kena bumananan inugia Saudi Arabia na ana pelagiran. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ino to nakagia umaniran no tumaylay na ukalilipatan ni Rasulullah na manggil pikiran pamat. Oh to giti isa meaning agyang uta flag. Na kana bahagia na flagun na langon na taon na mo to di. Ayaman na mga oripan wallah mga inakan nagu mga bubayakan mga nuksakan mga aryasi ko agama. Na ayakatiru wallah sa Quran. Pantag sagian ka ya agama tanong ay puun din sa kaya sabutakan na dia kan di paganadan dia ko di mau makinag pagatina ko mga ta'lim anto na bisi agama na ayakatir wallah na inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam si ko mapuntok akarayagi na kasabutan tanong na suka pagagama kang gelubo ka sa ikaw agama na nangulangon matatago sa giyang Islam damang ami pangingisi anto na rin kan didirudupa ko Islam anto na rin kakuyagan ko Islam anto na ikawiyagan ko Islam kalangon matatago sa ikaw agama inuari da kawiyagan na kan na siya na matatago ko agama kana ba ay kakawiyag ka na maging paliado wag ang wakikimayo. Kailangan na kaya may empleado ako sa Burma kaginan di ka kawiyaga no ay kawiyaga ka na pangadugang ka ng gulalan na kaso ang kabubuling ka Muslim ginan di ka kawiyag ka kagupon ay pipikiran ka adiya kay mga alim kaso ka kawiyaga ka na makapaging empleado ako amaswakan siya kini ay empleado mo kakapakaya may empleado ka, naro ka ba din na kiyaw sidan amala awida akala. Ngayon, may sekretary kayo mayo, natingin na yung na kapaliugat nga sa minus na 5 gato sa tao, ang pagkabiturakan. Kung puno ka na 5 ko na pagkakons ka sa empleado ka. Oh, nadigabun miya ka na ulo ha? Tiya minitaman ako. Ano kung ikaw sa 5 gato sa tao? Udi na sa maestra, na ino kami ang maestra, kasa ka ni Bakira ka. Na imanto na pigilig siya na tao. Nagyan nga na bariyo ka na kayo na makabuto na nga patapulo at tao. Nadimiya ka na namin kakan. Ano na kung ikaw sa elektorakan. Naman ito kagi. Ayam sa kapipikiran ka kawiyagan na ka. Nasagyang kayamanan niya. Nagalba ka. Kana uba ay pipikiran ka kakawiyag ka na swalla. Igo na biya. Uba niyo lang agas so kapuruan niyo. Naman na uba ngayon so kapuruan ka. Ayang at tigin ilaya na so kabubaan ka. O pamupupakakang ka sa makadua kung mabubay sa alungan. Na adna keto na ka makaysay sa makakan kung mabubay sa alungan. Waya ka pakakan na ka na makaysay sa na adna keto na ka din pakakan. O saka na adna walain ka. Na adna pipikiran ka adna mga tado mga walain na kadimang rin. Napipikiran ka, makadala ka sa giyang utawalain ka, na ad napipikiran ka, ad na mga tao, magubaling sa mga tinta. Uba nga iliang utamapuro. Kadi nga rautan. At na mata narinig ko mapuro, ibarata sa Manila, sa Makati. Girali ang abitang mga building na kuting ta sa kapuro yan. Natulong ka, ngayon, na ayakyat tulungan na ka, nasulok pa, arukon pagandud. Dahil na kayo. Api ka puro na waling ka. Na ina namatay ka. Nakuting ka. Kura ka. Ana ino ko to kura. Nakagisi ka makapupos agyan kaya lupa ang manidumpas. Makapila lagi-lagi tinurun. Alangon tanusan kura. Dito ay mana. At tutulong ako lupa.
Ubang ka ilaya so ay manani nakapuro nakakamasilay ka. Makasilay ka. Gina ni sunnah ay ni siguro katan Rasulullah igin at tingin na di kanun dadalakaw na inao. Pangilay-lay ka nun sa mapuro na uban yun tama na pamikiran. Pagilay nun sa pandapuan yun kanga di kisusun. Dan yung manalaw na kisusun niya mga tsapi ngayon umalang ako. May toko nga na may akada po sa may pumain di debak. Bagay niya pagilay nina. Yung bagay nina po niya nakasala ka makabubutikan sa mata niya. Nado pumali na iya. May toko nga na minisu. Hinasu agama. Hinasu agama. Sakay na din wallah amano si amababa. Nobody tiyo ba ko bumiya haitir. Ha? Warda bima qasama Allah lak takun aghnan nas. Kasuat na kad nati Rasulullah. So kaya adnar ka wallah kam beloy ka akawas sa mga wasa ko mga tao. Amano to? Pamana aksi pangad. Aksi pangad na. Ano man lagi kaya adnar ka no wallah daatam ka kan. Apa na lang ka? Bisa. Kailangan na masuk ano to? Na mga bangaw yagangan mo sa haram. Kaya tagal na ka. Niati ako sa baluya inay na oda ako na kimakapya. Tunay ni. Mga tanto ni Sundan, awan tanong baluy. Amalik tanong sa Manila. Kiniyan ko tarima. Aki anon wallah. Hubbul watani minal imanati gunabi. Di sudawlaw na. Kabubayain ka so ingada ka. Kapada na sa parateya. Anda ka paganood, sibu ko ingada ka. Tiran buah kay betero no baka citizen sa Saudi. Di kay rambu betero no baka citizen sa Amerika. Ay betero na ay ibelu inakenan. Marawinanan. Natarima ang kadnuto. Kasati Rasulullah satau adinian tatarimanu antune kapakapupuan yan. Na makaw masano nga namori na deke tapian. Deke tapian. Na antune ketapian nga sibilis. Ngayon to, na inunga, di ka nga taon na katapi ka, di nga mambu, kakadagin mo, anda ka makapupuan. Kaya kakadagin ka na, yung tama puro, ipangkatan. Nanto na yung mapuro ipangkatan si Iblis. Pero nga kapag siya nung anamori, na timu-timuun wallah, sulango-lango na miniswaswa ko Iblis, nagakutan si Ransi ko naraka. Isa pa na kay Aluya, sa ipo Iblis, sa buntali, naging gaya dunia. Gaya gaya dunia na makaumatan sa anong anamori, natawag no Allah sa dunia ka. Kaya ori panakan. Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Hi manusia. Antuna ni miya kabimben raka, sikap simbang aku Allah. Tone miya kabimben raka tanong dunia, nataluan Allah sa dunia. Manusia nakata sa dunia. Natika manusia, ya Allah dia kena kekilalan ta ini. Ibu Allah ginasub kebubayan anak anak nga kakilala. Ginasub dunia. Sudunia. Nakagiman to na miya pasad sukapatay. Kaya mana na nakawiyag-uyagay. Napakapigi kita ang kanok ko naraka. Nas kanod niya makna niya nasiksa ano. Kabatano di katawi aso syaitan na malaikatanan. Nasabab ko dan yan nakaunuti si ko amar suguan wallah. Kapangalim babaan yan ko Adam. Kagitingin na pa man na pangalimbaban ako sa Adam iya inadun na ka na po sa lapot na sa ka na inad na na po sa sindong. O ito suka pangimpuruan. Natigmang bu Allah kagida nga unuti. Nasa sakatigi ni mala abusulang ulang na magunutra ka na ibensabensara ang kunaraka. Natigmang bu syaitan. Ya Allah, nakagiginan. Iimbagay ngarakan na imbadal karakan na imbalas karakan. Napako di ba pamangni? Aaya kapatayang karakan na amay din nakabangkit na dunia. Natigo Allah, miyakuwang ka na, nakamalaikat ka. Natigin na ya Allah, bani mampakay. Alang-ulang na umanusya, pagadun na ka ng binasaan na kan. Tigo Allah, binasaan kasiran. Okay, na aya din nga kebinasa na sa mga tao. Aya maana niya na di ako iran di pangadagan na di ako iran di paganan. Lagi deh. Sa katani, di kebinasa ko Iblis. Hay kadakla mga tao sa belo iya mabibina sa Iblis. Ha?
anan yan na upama o ipanawatawag ka sa seminar na yun nakadakala na tinan na yun kami ka next na yung seminar ay ito na gibod niya nila tira ay doon niya nun bubaya sakap man na mabubaya sa ikwala na andun ni kaya nagang kauna pangilay na ka din saukit andun man ay kapakaseminar ka kagitatang ka din nakaaputay ka pagawa nakasunod niya nagiti mapeluto ka sa alangan na mauli yeah. So Islam at mga ulama na da lagi da iya miya kapia-pia akagagdamang ko. Igira mag-Islam ka na da atong anay amala awida ka. Ay dapat yung magagdami mo yan. Udi nga po na yung magagdam na da kapan sa Islam. Kantay di na katano tiyuban wallah. Nakagiayam kira na ko nasa kamu muslimin ka. Ha? Anam ya kau marka na iba kasi ipagunta malaki sukat nama pemimikiran kato naman yang malaki sukat betul na makasilay ngiti musliman kenapa gila amya kataling umar kasututul amapya na kenapa unda sepat na tiap positif okay pada kurun da nakadena pemimikiran wa asa an takrahu syai'a fa huwa khairul lakum wa asa an takrahu syai'a fa huwa syarrul lakum katurunan wal gapakaya dia mutamya ka umar kati Allah mapia na dinga bisakatawan na marata mapapadala mo na dia mutamini umar ka marata na dang ka pamimikiran na dinga bisakatawan na giti mapia ka nagina ni muslim dani ande tanoya simon sudah no siya ako anda mapia sa semua na kailangan na pugunito ka na niya di pamimikiran na ito na maade may yuridullahu bihi khayra yufaqihu fiddin o kabaya ka asi ka mapapadala masi kumapya napakalaan ka susabot ka si iko agama lani man igira miya kasundano sa shopping ay nakadakalan na kalipatan niya sa Allah. Di tanong siya siya, muna tanong ko. Namito ko nga na, sawid ka pirak na, miya alangan. Di ba mong kisugay? Kaya piya mo talaga mo ito, ginawa ka. Kaya piya na mo tama na, piya nga katakay, mata na may lengan na, 13,000. Ay, di. Kaya sibilis na yan na, kaya doon wala na, minas ang tanong yan. Na wadina akabubayan na kaon nakagigyoto na inadno Allah para ka na pamanganiya nga si Allah Allahumma barik lana hada Allahumma barik li hada umyamasa kasanditar pangniya ko Allah napakambara katangarak na kagapagasulot na ka na kabud niya kakaidi unangya piya masa nga dira kabugay anak tiga kiya cokara na inura ni bugay mala ini arga miya kabunuh kan kagida pamanganiya wallah apakambara katnya rakutu bakun kaya tanong di isa kung makambakoy ta kami adin na kaya widan litan na ebo pakilera ka nung mga ginuya ka na di ka ni misyo mo yung tarawih nasa sa tema nakimun ara ko pa natabli siguro na ito na rin mimili ka amir sab na tiyang ano nga kumana amir sab na mapitap man na ato na yung adagis tipigilin na kaya wanam yung marawin na da aba may kaya widan natira na unuta ka na pamimili ka kung mga kimunami ilaman ito dito sa muslim dito sa muslim may lain ka sa pagarin ka na umanga di sudi at yung kuminti nga na maging nga sa untay ni kuminta ko ito na nga di ka pagka sami siya sa limot budi na piraka ka at yung madagal kayo sa limot na katayap suko benda ka na ka miya ka piya miya bubaya ka o piyaganam ka sa pagarin ka na di ka pira na baka paguman at yung piyo at betul na nga sa kumaguman ta na miya kakwato bigyan mo ta paging sulto na kung kapan kaya petero na ka na, malakay ka ka na, umaka. Lobos ang tanaw, maranaw, ang mga ano'y kaya. Pesede ka kabu, pesede ka mag-ikhlas ka, na din ka din nakipingisigi ang tapsin ka. Ilaman sa mga nukstano, Allahu yarhamu, pamakasurgang siran wallah, api apa na may ito, akatawiran ko agama, ugay na aya,
buntalo kau ya gugiran nasudin su Islam. Mamagana sira na do ayad na pipikir nira na mata ang makasupangan ng kaniran sa pamangatingang kau. Manlangan-langan na kasum yan luto iran. Da dadabon kapag sisi at igu Tagalog. Ay luto, daw tigiran kaya bube aniran sa lutoan. Mga sadaka kabube no mga lokstano sa kataniman to. Norte sa Lanao del Sur. Na adna magana na peliti. Ni peliti sa pangalan plastik. Ato na mano to. No additional. Unlimited nan. Limited. Di ka nang pabuman. Apa mana ngiro tama mo umani pili na kadang isa pangakap. Ati tembak-tembak nun sumera-mera. Ina tanu ini miaswa. Sama ako pare. Kau tu saging kaya mga kanabatan wari pakasan. Kay minasar ka tanu mana ya? Imbinasar ka sa besedekah kana ko kontrol na kamu. Na sumanga stano, sumanga sahaba na ayadiran di pamagindigaan na antay kasidka aniran kagigiti ka pakataling uma o riski wallah pakadakadakan niya. Bakad na riski wallah kuripot ka. Mana di dia kena penggesto nak narampay na ko. Na mo masaswa na tigo day mga malaikat hindi na bumi ka maligtan. Naman ang subas sa mga luks da amanug da amanika. Basta na manug na pipirang na punika. Allahu Akbar. Nahina surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namiyan sagbunanan o mga lokstano. Ilan yung masunabi na Ibrahim alaihi salam. Ino tambati wallah sa Khalilullah. Pinakamaranik wallah. Nakadi aya ulaw-ulan yan. Na mababas sa anungan. Na awid yan na akan antay mapaganan yan. Antay kasidkaan yan. Naguni ko na din na bunin may liatawa sungo. Namiyan nung nagtigay mo hajaraf. Ano ko siya ka? Pingili ako sa tawa mapaganata. Laman naman ito kapian yan kapag ikhlas yan. Nada kundin. Namanya kawida kalian nak kegabin. Nanti na daud kelepasan dinain. Kelepasan dinain ada baku mapaka amanannya nama pegana. Kelepasannya ada baku absidkaan. Nanti wallah hey Jibril tanak aku pekebube anakan. Nang berupa ka sa manusia. Kan makapiak ginawa niya. Anak. Niya nusu Jibril namimbol ya manusia nabi lah kan siya. Nanti Ibrahim ada alhamdulillah niya berberga kon bebenug sa mapakaw ta kasawalay. Na imanto na makambelag langit tawag ilupo di garang mahom. Nakagiya. So Jibril na susugun wallah miuno to. Hati yang mo ajarapan ni prepara mo nga dingati. Kamu kegabin. Tapi ini pangan tu hajar. Nah ini problema nabi ini tawakal. Waktu matarga malaikat. Tiga Ibrahim ini kan di siapa? Ku angkat gini ini paganak. Nanti kita mau usuga. Nanti kita di ke pakapi ginawa. Asabab saja yang kotua. Kapekulitan yan sa anda man matari man nagyang ini paganan yan. Nanti kita nasugo kurka Allah. Kage mele niyan so paparangan naka at di din masusurot di ka na mapaparo udah ba nga kapsidukaan kung mabubasa anuman nagiya piya ka pamista ko ka wallah sa kang sumanay ka Jibril at tigu Ibrahim tiru ang kakukad nanakan rila iya ko niyan sagiyang ka iya makna niyan ada bang kiasid kay natingin naman to naptiro na karakamamu aim betul ka wallah so Khalilullah ginawa wallah sadin sa pagninakaon naterima niyan ka Gina ni kian na Baitillahil Haram. Gina ni kian na Saudi Arabia. Apa kailetan wa dabon mga madang, dabon mga mangga kayo na ato na kelas ya prutas sa dunia na ku mga sa Saudi. Kagipiangan ni Ibrahim. Baliang kagiang gaya ing damia dudun sumanga nga apa mumulan. Sa din sa pagkasang saya gumakabubaling saya na pakapipiapi ang kaginawa niya. Na ilani mo. Langon na di makapagabrud na maling na ibarat maitam na makapuputi. Ang suka kutis. Inukan wa ilah. Kagitirima taman din man to natatarima sa Panginoon Nabi Ibrahim. Na ando to sabab na sabab sa giyang kotwa kadwa gini puso. Na banandi bunanan demasag mo mga lokstano.
Kapag kebubuiran si ko yang maknanya nakakenduri. Kasedekah. Maknanya na unlimited. Kenapa sakatan unlimited? Tidak ni. Tunai miya soal ini ada bahawa kami pegana. Ini kan nutup pegana ya. Oya kapapan tagana itu. Nah inu penutup ka waya bisitang kana mukmin namanya gede ya nana mapiaka mata ne aku mapi ula-ula agi yang kaya pagariak gina waya kan katanya keberau beda bener kami pagana na ig nah digan mau pendiman ya sami ngasako kok iya kana itai po sama tu nak apa muslim laman sumanga lukstan o mga oripon wallah makailay sira na sa iko pantagawalera na palalakaw ay autakano api bumatang gawaig na bangka sana-sana yagyan mo tamatang gawaig kang berang-berang akida nga rakaapangan ng mga saging, mga ubi, mga benggala mitiba kapi kompleto ni rarakat na awak anak kasiran na kepikir kadin tau tua mga tao miya makapia-pia naman digila na kaya sungan tanong miya kapia-pia kaya entertainer tanong kadiya di mapamanutulo yung miya kapia-pia tau mga tao ka mga tangami pa na yun like hukuman na kaya sungan na kapia nga pa ng pagari di nga di pa maguntaan ay di nga na pagari ka na babuwa kang pesungi ang matang gawai ka mata nakapatayaw lo niya dah kami niya pagana ya kau makam iru pernah kerarangitan kan una semua ni kaki sabab saditanu katawan sudah ditanu katawan sok pengigedu muslim aya kapag gigedu muslim na wa man lam yahtam bi amri al muslimin falaysa minnati rasulullah sunnati nabi sadini na magagedam so ay mana ni na magagedam pagarini na diped ko umatak so kay nga nasakatan siya sa gina abului na uman ke kasus sabay larwa bariu ada na miyaw loleren una kerata ginawang ka apa ada bangun dulu tak ay sakatan na upun anda dulu takon na may daya katagos aduh mga dulu tamianan uwi na udah bangun dulu tak nah ati ubah kiran mambunan wallah mga nalong la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim ayaw wajib berakatan wati gudabina magda kami kerata ginawang ka lagi dia nggak mga ada mga Arab uman din gawin na getusan apa petay kiran beboy mama wata malataw na inumadi apa supang ninga na dingon mapamangani ya Allah tabangin kami Syria ya Allah nakapadin ka mga muslim sisa Burma ya Allah nakapadin ka mga muslim sa Iraq ya Allah nakapadin ka mga bakoy tadid makabaling sa Marawi na kapadin na kaya Allah sugir kami pemakakan ay kada kaliman tu adira katano pemakakan di dumada sa pamikiran akan lagi yang utap ayat na psungan iran sa desil na baldi inway tinadaw siya parang kami kilupas iba kami siya pagkaluta aw na tigagawi daw na iran piru-piru mo natira na masih sabar kami kan demanda na madidi penganda kasusol kanan Allahu Akbar na ketat 30 tak. Inu made magageda mata ini. Kenapa ya bu mempikirkan? Nama mayor, nama kongresman, sirani mata orang. Di kailangan asu muslim na magdam kasu magagedam yan. Na uwan na rakaka, na wajib rak na matag sunat. Ay mana niya nakabugan ako. Inu inad wallah susiqat. Inu inad wallah susadaqah. Asatulus ikhlas. Kagi diga pagabagay sa sikat kada ba nga kayamanan na sadaka anto ni sadaka so sawati ka na lubuti nga sa salad lubuti nga sa sarapi na wala may nga wata diru di klita kapungguro ka amalagi di su lo ya na usulang gina buging ka sa salad kami akan gegan buta datang yang dong tatindi da tinilas ya masih ka na imada kana nakatan nga bupun tutun bugo wata yan kagina kagedamian na sisala digo oyo tiana tengana ya mukhang pira ibu gedebakan kapida ina o na la ilaha illallah kagi sabab saging utuan de abutan ubube aku kasihkan gimana ni ad-din wa dawla mag-agamatan na ipagimigtan sa Islam kaumang pa nila marakatan waya
Agian gaya kap paging da Islam mga oripon wallah. Namanta pa kasi kung mga ingad Muslim na mga pipigin na mga ko. Agian na pagaringaw. Kenapa dia beri mapang dengan itu tunda kasi di siya katawan. Nah, ngayon to, kamawa ka. Napili nga mawala yung mga Muslim. Patut na masih teruskan. Gina ni ulo mga sahabat, teruskan mga pagariya mga Muslim. Innamal mu'minuna ikhwah. Batano na kalilipati, mata na tigwala ay magariyari na sumya maratiya. Kenapa yung magariyari na sunod sa inaama? Nabagin ni inalay wallah. Kaan na magariyari sa inaama, maridway. Maridway kan. Di ka nung makapsuta. Media ka nung sa tarukan. Di ang utay sana mapasang kasusiyan. Nasa ka na mga limbubang ka. Alip pa na isa din. Di ka nung, lagi ito na magariyari ka nung sa inama. Eno ka nung ito ni makapsurut-surut. Nakagiya, nabauman isa na mag-Islam. Naman ito. Lagi mo ta isa na, di mo kailo sa Islam, makakera na kita. Saka na siya kung miyata ka si minaray, nakalak-lakad mo. Mata na, gimana yung pagkarinisip ito? Allahu Akbar. Na aya patutara ka Muslim na alhamdulillah agena ni pikungra takarakan nama Islam ako. Nailo kang ganatang buso dunia. Ganatang buso dunia. Anak ya semua anak namanya kadalag ni tamu. Ya tawagan ako iran kata ni kidira mamiatay. Kaya mo kami obat na kita mag-Islam kaya na palok-loksan yan. Ay gira ni makasusabayan na kaya miyatay na din. Miyata pa sudi. Paganoon sa kukasumbay. At kira na, ay mamu pakakapatagdano na suki pag-Islam lagi dia. At ito na siya ang mga pamilya niya. Inumuluto ka na mga pag-Islam. Ha? Ka na mag-Islam. At kira na pakakapatagdano na lagi dia na mamu berasang bayang. Napagat na niya umami. Nandang nga mga mata yan. So misi siya raro ay di na ni pag-istorya na sa business. Ay di na ni pag-istorya na tunay masusuak nga politika. Maada pamikiran nila sa giyong tagya patay ang mairan. Kagya magariyari na kena uba ay iran pipikira kapag gariyari na so agama kamagariari sa inaama. Na anden mo bika patay amairan inairan na miyada so ay mana niya na kagaga kutiran kau manisa na lima magindiga sa tamu kau pada tu. Mana? Jangan na dia ada pamang ni si Allah na mi kasir katan lagi si ulo-ulo mga lustan. Lain mana ka pigira ko na temo ni ran sa mga watera. Niya kalala sa tibulo. Niya makalala sa kudin. Inuto. Naya kabaya iran na nangun mo sug-sug sa mga watera. Wala man nabisita. Imando tayo matatano na pupa kaito sa kudin. Kada kita nakamagari na bidi-bidi ikod. Yan ang sibi ako siya para dia dinawid yurang nakakalam. Pati hindi ako siya pwede ko pumiyan. Mata na, hindi ako rin pala buta. At pumiyan ako sada. Ay doon na ilaha illallah. Nayamang buwan niya sa enam niya kakawatan na sa mga puso. Giresulta. Sa mga sahaba na andun imay leran sa pagariran na laidong miya ka gede masiran, ay ito ni problema mga pagarian. Sa kata lima ito na, upang umadaw na giyang gaya kasimilar, umadaw pa na giyang gaya kapapatay, kakawing-kawing, na miya kakawatan na pusutan. Umanisa na siya na niya ni Sosilapon. Na, nanto na yung masusuak siya. Na, nasarang mapipiyak sa napiyadi usan niya, kaso. Mini umano mo ng smart padala. Nanto na smart padala, nga sana ka, makaliko. Ay, kalala iyar gara katano nagyang ko takapkilang ako pagaring ka kami ini pakapiyad na ginawang ka ano man ibarato ka hospital kumbo ko din na matago ko dunia na miya siya sa akong hospital miya disigra siya ako sa motor diusingan ako apari risik asya ako miya katalog sa pabrik miya ngilay ako na miya kadak-kadak lataw ako tira siya mamakina kaya diusingan siya ka na inu ako tira na di ka di kukog kami kaya di sini kan, daya kami atirunan ini semua turakan. Tiga ini apa pernah revisi, tiga nana problema, tiga nana ulah itu tiga nih kuda kenapa ada kopsi, tiga nana relax. Umani mah kau mana ke karata ginoanian, tiga nana ini kan orang manusia nak ke karata ibu kau ribetai, nak buku pete,
itu dia kata nuda pun na tira na do Malaysia na beratnya nama tangan na di dekat lila. Iba. So Allah na gira da mau masuk kapatai. Na pia penentune me orang na ku yakun. Gue nak yak apa kape gino ko na ngutam da kalamin talrakan miya kada kalamin dia. Apa di mana mini begini yang so dia kau na miya sigura dua kebubayaan kan ya. Na beberakan mi kata aku nak kisah tabu pagaringan. Mula bu manusia kat diga penuh. Mau piring ni tabungan kia cokaranan naik nu kami mau betai lagi mau minta berlakan. Mangi mana mau datang nu? Dan lagi dia nak sekanin esongon kaapi ada penuh bermain tu penuh bermalah. Ini pak api lagi nu ni. Isagi mau tabungan ini pamakau itu. Ya tu ni beriana. Lagi enggak manusia hati gura Rasulullah seumatakan. Nak bergenak khas sama getus nanti nak bengu pihak kali magetus hari beri. Bergenak apa nak canggih nanti kena inu ada kauman ni. Opa dekat saya purpis nak diga penuh masuk suatu. Kau nak yang gede dia purpis ni. Nanti rumah sudah purpis ni. Ya ada penewan yang jadi nak istanya. Nanti orang di mana alamat sik wallah. Kagia sabab sa ayah buah kata wanian nak dia kaya ngarani runsa muslim na dinia ni penggulanan antun ibuntan o kamu muslimi. Nah, isa ko mga ada ulama sokon sukam beling ka muslim ay paging dekat ay paging taw nga adawla beli adawla islamiyah das kanyan suka paging Aku darpa alladhi yakunu al-insanu ya'isuna bihim khairan wa sarran. Ay mana nianda ipagintaw nga suka bubuling ka muslim asugudung kaun din amarata na sugudung kaun amapia. Nanta ay pipikir na kan amapia. Lagi dia enggak ya ber. Bengkai mo kami akapi ay ginawatan. Ani pingin isir, inu maka pipi ginawa. Anya kada dari pirakon. Nangino bangun kebus. Ngay. Gimana? Eksamin rakatan ini wallah. Aita manakan aparat ya tanu. Ubatan ubun kalipati sugal bekatan. Kagi ayat tanu ketidaan nantai main pelia dulu. Nantai kasukayanun. Kagupunggian ani mapikir o muslim. Antai main pelia dulu nanti kasokanun nak kepakai ada seminar. Ada seminar. Kaki naun tadi pelia dulu. Paman ada ngai penggulanan so responsibility agak bakal di seminar. Hah? Ayo mana ini mah ori penuh Allah. Nasu Islam ayat tanu agama nak kailangan amang galbakaka kagian ni ka pembeli ingeditan muslim. Ayo mga tahu nama muslim. Ilaman lagi yang Saudi Arabia. Inusiran ika kalimu Allah. Nah kagi ayah buntan udiran kapagriwi gena Islam. Apa yang pernah ada mga kafir-kiran. Nah kagi dipekatu sukapir kagi ayah buntan lo kapagi gidiran na Islam. Mau masuk waktu nah disiran ditunuh-tunuh sama segitu. So padagang napagawan niya sa tindanya. Isama ni siya ko 1970s. Lagi na ng mga Arab na kanabay rabu sa kabiso tindira di gira may masuk waktu. Di gira man pisan basta pagbangan ali may masuk waktu semua kami. Nalalaka. Iman tu dapat ko baliran lain. Miya boya-boya cowok. Kanaba muslim. Ay inawa niya na kanang yatin niya matay kan kapaman kuwang. Hindi na kabaliran. Sa una mamasa una basta pagbangan di ka pa si pamasak. Suming ako. Nainawa niya nung tatina niya na lalakahan. Kaya sumasari aso kapiging tawiran, kapiging diran na Islam. At sumasari aso tekaw na umamanakaw na putulan sa lima. Sa katanong, na inakada ka na aso tekaw na makalaunita mo ka na ayap sujude. Niya kasi na namiting kami sa kagaian, natigay na ayap pumatay na mga ito akaso. Paman na siyabu. Udi na miya manakaw sama ito na miya kalabus. Uwi na gila miya makarat at ko na di kapansin. Maksud benar na. Dia na nakapansin na miya kadang na sundaro, military. Ayap pa ka, gunaksan
na minggulalan o tao masabutian so agamanian ay pagkalagyan uban ay bubetad asila pun na dinya kiniya kuan ka kana benyar ko ina dia kana nahuan kana kirsa kagi muslim kenapa kailangan man yan na CCTV la ilaha illallah sa katani man to na sagup sa niya kanini bisa no kalakatan na ni tamali mako sa CCTV buat abun panak ko yun na so mata dira kagi ini mi bagi ngad sa Islam di man mi bagi ngad sa agama ayaman na mga uri panu Allah na ayakatir o mga ulama siya kini Dr. Al-Qahtani na isay niya mala di may iman di may ilay sa gaya dunia agyang gaya ipanggulanan so Islam na kailangan amay lay subuntal wag man si ko ingad na ang tanap tingin ni pagilan si ko ingad ko kay to yan na si ko pamilya si ko mga walaitan ingad nagi pagilay sa kinga balui singa ili ako darba ka walay nga inumadi minggugulalan nun sudawla Islamiyah umanisa na ibaloy tani na ginawa niya inumadi sa walayami ay kadagala barasang bayaw auto ay kadagala dilulisyung bayaw anak ketuk na kau pangubad na surbia ay bu ketuk na ka si ko mga walay na ibu disimbayang na suina na si amana ati lepik kadiyo ato ano ni ka po nakasaro kadula Islami na mana ketuk na kasi na usya ma disimbayang kina sa mga watera na lang didip si sambayan ano man ni kakiliw buntal kapendula Islamiyah si ko mga walay tano na yung mananian na mapipiliron sa agama api mo man ay masama na ka nasusulda walay ka kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'yatihi ati Rasulullah langun ganun pagipat nato ni pagipat na ka si ko ay mananian na kami milikan na ka kandidato na ka nasi ko patarag walay ka kada berkon para ran giro ka sumiyang watar na nangiro nga kipakap sumiyang ana magdundrak mo pamilya ko ka di ko potulan na lima niya no marimi pa para sa pamilya ko ay panipsugo ang kira nakamapian nakagisawam sa kiyang kutuwa umani isa na ay buah kataw niya nakasumbayang nakasara di makasumbayang na niyan penggulolan na antuloy katiru Allah antuloy sambayang inusakan na kiyang nga sambayang na dia katungan na ipinaglo inna salata tanha anil fahsyai wal munkar ayako na sambayang nagpakasusa mapian nagpakasapar-sam marata anak itu nak kami kapasa-pasa yang kasambayang na miya karata-rata iya dito anak itu nak pirmi di bersumi sa masjid uga ina din na nabutian si ko ingat na si ko mga pedapat lulutian tani ba niya ko tanya ni kasambayang kaya sana ko tama masjid na to na tiyak na miya kada-kada ka na miya ko man miya kada-kada na puputok baya ba kataw niyo na kasambayang sa masjid miya kanalay balas so kapalumpiyo nga si ko walay wallah sa tema na puputa makuang kaon napakaipumbalay ko wallah ko surga ka dati manisa na saradi makasambayang na may niya na mga puputay na din niya na makuha kagiya sambayang bu katawan dan kailangan naman ang nadafatu minal iman so kapalumpiyo na pada nang uparateya inna Allah tayyibun la yuqbalu illa tayyiba so Allah na lumpiyo da terima na inunta na lumpiyo na diganda di mana po yang na mimbud na sundawanay kailangan na dia nga din kaya pada lumpiyo nabuka simba si Allah dia nga din na pangunab sa pinggan pangunab sa kudin nabuka kitindu madagalap kesulam miyan inindu na da ko na bisu mga lapar nanti anak makumakan ada itu nenek ada orang ubu pangunan yang mereka geludan ribet tutup to mininda kasaken na para dua ngasutibuan ko panganamkan lompiwi ngasutibul lompiwi ngari para dua ngasemanga lapad kamanuto ka sumialuto ka namya ko masuken na mapi akapagakannya na dila balasang kaun wallah dia mutai pangunakan sana padi baru dikira sana mi anu to ako dan kamak pasulas akasir bisi la ilaha illallah ay no kanay pagalo ya kaki magalo baki di sanganiwo kama dakala kapanikanta nadi tapo kontur di ada kapay pasi tidak kami kan pasi imam kan udah pernah kasambi sa oratina dai ribet tu muslim ayah patut ada pa ko masuk bisita ka na rin para doha. Uy, pwede na bisita man. Nalisina ka na sulda walay.
Kanya kata na sa mga malaikat na umando na gawin na sa mulsinan walain ka na saudara pa ka na dilumpyo na dasudong na malaikat. Kenapa ya disudon na malaikat na mga tuladan nun? Disudon ang malaikat sa walay amanan niya marsikan. Kagiti Muslim ay patut na lalayon lumpyo. Lalayon lumpyo. Kagina ni pembagan wallah. Lama nagamot takatiru nabi. Ma fi kulli yawmin yunazzil al-malaikatani umani gawina pagka turun wallah sudu malaikat spesial. Turun ang unta dua malaikat. Yang unta paganeron. Nadi ini yang dipamang ni suku maanian awalai agyang kutua derpa na emak niya na makarigi paradu malulumpio ay mana niya na kebubean niya na antonay manggelubagay na sugu anun wallah na di pamang ni malakat ya Allah na bagan ako susul buwida kalian bagan ako ni Allah sunawan taman ay mana niya na mapia imbagay nga kung mga uripan ka na bagan ako sa yang may taling umako di utay manegadu na upunian miyaw mana marsik upunian miyaw mana ay na uyinakan na dunia di pamang ya Allah na tiba ngayon ya Allah na taling uman ako sulang na tiba ako kuliw lupa wa na'udhu billah hindi na uman din na gawin sa babro mga inakan mga bubayakan nanay ko na ika api apa na ipaganay na si tanong ipagapuon si mga pada mga oras tanong na di tanong ni mga tatalago ka sabab sa pigilin ako lilayan ko niyo nino pagiging niya o sarap na oras sa kaya kalilimutan kaya niya talimtan kagisaw sa di betul so oras kami mga watay laki niyo gupen na mga alim mga ulama sa kana ini pedang lagi na kasi kubida ka way na iman to sa kaya niya lola na sumanga kakani ang mga guru na iman to na sira kami inisang gulay sa yaman niya na pato apang gulolaan kaya kadang-kadang na bisa sakit. Ay man to na kaya kadang-kadang ang yawa pat ipon na siko kaya marawisits na labi 40 alim. Sobra 40. No, madagala demi lebih na diyan. Sabot sa nga kaya ko ito. Niya hindi na akala. Miya totong sa mga madrasa tanong miya makala na gumimoso sakit yan gitu kaya sabot sa ini patay. Ay man to na ayan yung galabang na dilagi demi. Tapi apa nampak mana di kami tungan yang sasari ke 20 makin lagi na mga kamuda na na ulitan ng makay na ka na yang mana binasa ko mga derpatan ng mga kamuda ay minina sa samaray ng mga kamuda ng mga alim ay man to miyak kalabulog makasiri ng mga kamuda ay man to na sumangawata ka mga estudyante na walang nangabagay ng berati yan mamasa ka sa abay ng ilang buliran. Ito na ibalirak na abaya ini. Di mapiyang ngayap kay lepos na. Na di tagal na ko na miyawa. Mapirik ka na kala ni Mantawat na miyawa. Miyawa kina yan kasi siya may ububuyin. Amal lagi sila na tarukan mo. Sumiya ka pamimigiran kami. Bilubukatan waki. Di tanong na yaw ni Imam. Makakwatan sa mga lakad ito. Gulubakan tanah subuh ni buku Rasulullah. Pondil sakamu dan yana. Nabi kan wallah sa eksamin. Antoni gulubagay kapan lagi kur sa kambing. Antoni ula kambing. Marataw pa kau na anak marataw pa kau riyan ka. Adiga di mati. Pa kau na kapan ini lunjut ka yan. Lagi itu semua sa kamu do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kigede mun wallah agi enggak ke petana ka nak kena bumatag kambing. Kapsilay siya napsilay ro na meti di bakangan yan. Kailangan ng patagor ka sa kasubar. Dia nan mga inakan mga bubayakan pang niya orang sarila. Ubakan na niya aliyakan siya. Dakan urang maswal. Dito so kabubuliakan na manusia apkeribat. Hukman wala miyan giurang na niya kapia kaya umanan so para tini ang gusto ka sa Allah siya nan makapupun si ko gamatan ada asanin sa ningian. Upanalamatan na kan naging kaya tatandingan si yung mutuwa bubayakan na si Bayalabi. Kuya mala panalamatan tanong naging akif sa nga darupa tagubayakan na kepakayang kemasaan niya kailinin niya Jawa Rahmah Abdul Hamid ug si Zainab Zinaid na ibigirakan Allah subhanahu naging kaya mana niya nakapusara sa iyang kaya darupa sa kanwa makadadarupa mga inakan mga bubayakan mga arihan ubakan bigay sa Panginoon sa Islam ay pipikiran niyo na ini buat tanong ang Muslim na putay tanong ng Muslim. Oh, gina ni.
umalis na panamanaran yan. So inatan mo, uso amatan ng mga Muslim. Ay aputan ng mga Muslim. Naubod ay kapatay tanong ng ibalita ng Amerikano. Ano mo napigisira ka na alim? Ito na i-translate la ilaha illallah sa English. At yan, nadigar ka ni Panginoon. Ay mana nila kasarabang kadna. Ay pakasal tanong na Muslim tanong. Na ay wajib na katanong na pagalitan sa kabubulitan ng Muslim. Na ito na ikakilir sa Muslim na mataw tanong si Quran. Abi di kon mata umat ya, nah kebetiakan tu ni meaningnya. Mana importansi sa Quran ni kan tu ni makna ni. Bukan punya hafid. Bukan punya hafid. Ai bagi syarakan tu ni kebetiakan kan ada ngata lagi buat kini tak orang nak. Alhamdulillahirabbil alamin. Dah. Ha? Dah banian. Ayat beli lagi yang Quran akan pegang ada tanurun. Na yaswaqa alhamdulillahirabbil alamin. Kata kai makna tu. Tu ni makna tu. Sudah mana bentukan al-kanan Allah. Nah, patut nak bentukan. Jika ngiro ni saya lagi menyakan ada ilmu rakanan. Saya akan nak inunir kanu saya berduya. Pemerakan sama nutu. Nadang kasabuta so alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Makalimu lahu masaling gagung. Ay patut na makalimu kagu. Anda gagung ka. Kana ba kamalik ta? Maliki yaumiddin. Datu si iku anu na kapto gitu so. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sakabib simbalan. Kamu sakabib pemanggilan. Kenapa lawan atau nak namun beriu mayu. Ayat pula dengan Allah. Oh ya kailangan ka temos na pamani ya Allah. Ya Allah dia na temos ami, dia na gulami. Ngai no kapaya pakir ka Allah mura ka sa tindo tu. Lagi memungat tindo sa suratan yang sa kala na no credit. Na tiningir Allah sa puso yan kagi sa kay miya komon. Na tindaw ay asaras kanam. Pag anak kan sasabu. Lagi to may ilang aso tinin na no credit. Saan na kita panghanak-hananan? Tinin na no credit. Ay no panay kadimigip mo ba? Ya Allah, miya sokar ako ang mga ini kadip kegelas kadip lumakainom sa kapi. Nairon nung subuda ka sa nain. Ay di na ma'am, di na problema. Di na to nang sa suratan na kayo ni natin na pinamusa ka. Kaya tiniro Allah sa puso yan. Karena kalau ada terlalu banyak pemilihan yang tahu di beberapa, dia tahu. Nah kagitin nih Allah kami yang dia aku. Ya Allah ilah kami nggak sambil anakku nih. Kami yang diunyam beranak aku adiman. Sama nonton di unyam terteraskan. Apa dah aku bisa di mamoko. Balasan Allah. Mana dia nasihat buta mana berilah ya koniu. Sebab sah. Ayah kabe lagi yang mana jadi napi hati nak sauras nak lagi terus aku sehingga. Nah ini wasiu mah beda menguras gina. Asal di dalam misi nabu tak dia mutapa kerja akan sejali menjalani. Sekarang ini mabu boleh pada misalnya yang berlebih. Jika pakai bakal misi di mana syarat, oh di kami runda ku anak lagi kata ni naik. Begenekah aku tahu saudara bayan. Apa sekarang ada sungguh ada yang ada kaudas ini kepakai. Hah? Saya mana ni anak ini nama mu dimipa kepada dia motor pagar ini bayangkan nasib baik ada. Insyaallah anak penuh bagi uras. InsyaAllah nasib mga pada mga gawi kepada di dalam di mga tertentu mga pada mga oras siyang mutamana. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ubay na pa kasi tanong na Kaya masuk IMC. Iya masuk IMC. Jadi sekarang ini ada si Bena ni. Ada MC. Pasal lo, sini pakai sana. Dia kenalkan banyak sini. Yang saya juga. Anak saya terlalu. Pasal nadi tu waktu tu. Pasal ni apa? Oh. Ni ada. Tadi tu kayu sama nama lain boleh nak. Kita nak bawa pada station. Hilang mana ni nak pakai. Nabi dah. Teradi. Alhamdulillah walillahil hamd masabun malwala gagyan kaya maana alim kanu sebab sisa dia utama alim Allah. Alright, kekailangan tanong sisa dia kaya ditanu di kapanan. Alhamdulillah walillahil hamd dan kaya berpeguman ni. Allah semana mahadir tanong lagi pernah maka kawan ada yang kaya saya tanong sabab sisa dia botawa maana pana gutaman yang maboy gina tahunnya dari yang botawa kala Islam. Alhamdulillah pernah nama tanong Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin. Makna dia kaya mga ulama tanong na basiran di mga susuno ay sisa dia kaya station tanong. Alhamdulillah walillahil hamd pa bakay sa day baka
Serkano sabab sa kanabuman gawi na si Sadia nga alimtan, alhamdulillah. Oh, ay siya. Ma'am. Siko. Kailangan na nung suwa ko, ano. Sa kanan ako ba kung makatalo, di ba matataman ako sa tulong, alhamdulillah. Kung may kasi manak alay mo na alay mo na. Ang kapta station, ay nila di kami natira naman matay. Matatay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa takya mga talinguma ko na ginapya da pala ko man ang mabanggit kagiraya alintan. Buwin ang takya ano yan sa palinggan si Islam. So, kapnibatia si Quran arakas umanan niya. Sabab sa ginawa mo sa samunda sumano dito na lagi ko strong sulyata.